wala gihikaw sa Dios ang pag-inom og bino. Unsa may giingon dinhi sa Ecclesiastes Kapitulo 9, bersikulo 7 mga kaigsuunan. Matud pa dinhi, busa padayon pagkaon og paglipay, inom og bino og paghudyaka, kay wala kini ihikaw sa Dios. Mao nay nahitabo natong mga Katoliko nga kung kita magsaulog og pista, kumbira, bangkite, panahon na nga kita maghudyaka. Mo na nga naay inom ug naay kaon. Atong basahon ang Isaias 55. Ang may giingon dinhi sa Isaias 55 bersikulo 1. Ang uluhan ni ini mga igsuon, ang Dios nagtanyag og kaluoy. Matud pa dinhi, ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og taon. Palit kamog bino o gatas nga walay bayad. Wala gihapon naghikaw ang Ginoo sa pag-inom og bino. Gani nag-agda pa ang Ginoo nga ngari kamo. Pag-inom kamo og bino, pagpalit kamo og bino, palit og gatas. Muna nga pastora sa laing sikta maoy nagdili sa pag-inom og bino. Unsa may hinungdan, Brad? Nganong kining mga pastor sa laing tinuuhan, ilamang did-an ang ilang membro pag-inom og bino. Nahadlok manggod ni sila nga ang ilang membro mo inom kay basin unya og ang budget para tithes o para ikapo makuhaan, dili na makahatag og tithes, dili na makahatag og 10% kay tuwa na gipalit og bino. Mao na nga ang ilang membro ilang did-an pag inom og bino.